Tiyak malapdan daytoy rikna nga aglabinge nasikat malakip ko agsa sa ime daytoy puso tilak ame sa kentuon tiyak maed-ed tuy iliw ko ngen patase biag ko nga itere nupay na sakit nga awate tinagsina da puso magpinpin natin uray awan ka tuy sidong ko jak tugom den alipaten taayat mo daytadong mo awan o marta tuy nga ayan sikalat na karik na di kan tupulos malipatan ta na minsan nagpalit ka apaset tuy biyag ko agiyaman na tadintengkan anang paranian nalidem alubong ko biyag ko ay ayaten kaunay uray awan ka to'y denay tiyak maed-ed tuy iliw ko ngen padase biag ko nga itere nupay na sakit nga awate tinagsina dua puso nga agpipin natin uray awan ka tuy sidong ko jak tugom den alipaten taayat mo daytadong mo awan o marta tuy nga ayan sikalat na karik na di kan tupulos malipatan na minsan nagpalit ka apaset tuy biyag ko agiyaman na tadimtengkan anang paranayan naliden alubong ko biyag ko ay ayaten kaunay uray awan ka to'y denay